Gipangguba nga naa sa kapin 18 million pesos nga kantidad sa mga tanom o pinaugang dahon sa marijuana ato sa gipahigayng operasyon sa otoridad sa usa ka plantation ini sa Kalingalan, Kaluwang, Sulu. Pipila sab ka mga tag-as nga kalibre sa armas ug bala sa duha ka mga sospek nga nakasibat na recover sa otoridad. Mikaba sa 21,200 ka fully grown nga mga tanom sa marijuana ang gipang-ibot o gipang sunog ato sa operasyon sa kasundaluhan, kapulisan ug PDEA sa usa ka plantation sa Barangay Masjid Punjungan ug Barangay Pitogo sa lungsod sa Kalingalan, Kaluwang, Sulu adlawng Huwebes. Lakip sab sa na-recover ang tulo ka sako sa pinaugang dahon sa marijuana. Ang tanan mo kantidad sa kapin 18.2 million pesos. Ato sa operasyon, wala masakpan ang duha ka mga lalaking sospek nga nakasibat apan naka-recover ang unom ka mga tag-as nga kalibre sa armas. Gilangkuban kini sa pipila ka M16 rifles, M14 rifle ug Garand rifle. Doon na say mga magazine o mga bala. Matod sa Philippine Army, ang pagguba sa maong large-scale plantation sa marijuana makatabang sa pagputol sa funding sources sa mga armado ug lawless elements gawa sa pagpakgang sa illegal drug networks.